Lakay, hapit na nagsapa ka mga nagreeng. Good morning. Kinasapa nagring atan nga nasaya at tirabek. Ano sa ati Rabeeng? Ay na Lakay, uray siya nagmadi ti Rabeeng. Ay na, talaga nga nagmadi nga talaga. Amom Lakay, nakakita akti nagdakkel nga aswang di Rabeeng. Aswang! Nagdakkel nga aswang. Agasam, idiin lukat ko di tawa. Ay, bimungat ki di tayo nagdakkel nga aswang. Dinanog kun Matamaak sa di mata na, iso nga nakataray siguro, tapos lamang nga nagpukaw. Ay na. Siyak ajay bakit? Ay naabaw. Aswang nga. Itahay mo ta dinanog mo. Na-block ayan. Ay na. Nakataray na. Naawa na anak tipo out bakit? Oh, yes. Ma'am, Oh, yes. Oh, mga ba? hulog mo. Ay, na po. Ma'am, hulog mo. Judith mo na eh. Huy! Aguri kasi yung mga baba ka ko ni. Oh, times 4. Times 4. Times 10, times 10. Ay. Ma'am, hulog mo. Judith mo na eh. Anaim ka dilatan, sir. Amo mo tayan na. Disturbo ka dita. Ay, naapo. Ay na, 10. Ay, times 10! Times 10, times 10. Ma'am, nasa mo ka na eh. Times 10, ay na. Yes, 10 times. Ay, times 10. Ay, paldo-paldon sa ay. Bariya, ma'am. Ay, naapo, sir. Ikabil mo na tanadi. Nagala amon. Amon lagaro din. Kita manin. Mga abag akon ka. Yes. Paldo. Oh, paldo. Nagaro din, ma'am. Paldo. Ay, Lakay, tulungan nakman dito ibeet. Lakay. Ay na apo. Nga mga tatikukuan na dahi nga tao. Kayak pa lang nga lumanakay. Ay na. Naday tagantib ubraan. Feeling mo, ada ka ti beer house. Ay, apo dahi nga. Kis ti bulong mo, atala ti kukaam. Utog. Sumulanggay mga mo dengdeng ti bagbaga. Gure ka man. ay,